Kon mokaon kauban sa usa ka pangulo, pagbantay pag-ayo sa imong lihok. Kon kusog kang mokaon, pugni ang imong kaugalingon. Ayaw kay bug salami ang pagkaon nga iyang gidalit, kay basig gipanid-an niya ang imong pamatasan. Ayaw hagwa ang imong kaugalingon sa labihang pagpaninguha nga maadunahan. Pagkatoon hinuon sa pagpugong sa kaugalingon ug sa paghunahuna kon unsay ensakto. Ang bahandi mawala sa usa lang kapag pamilok nga daw sa aduna kini pako ug molupad palayo sama sa agila. Ayaw pagkaon ni kaibog sa pagkaon nga giandam sa kuripot nga tawo, bisan og lamian pa kini. Kayang tawo nga sama niya na maniid kun unsa kadaghan nimong gikaon. Moingon siya, sige, kaon pa. Apan dili di ay kinasingkasing ang iyang gisulti. Busa isuka mo ang imong gikaon ug sayang lang ang imong mga pagdayeg kaniya. Ayaw pakigsulti sa mga buang-buang, kay bisag puno sa kaalam ang imong isulti, wala lang gihapon kini pulos alang kanila. Ayaw iluga ang yuta sa mga ilo pinaagi sa pagbalhin sa karaan nga mga muhon niini. Kayang Ginoo mano ang ilang gamhanan nga tigpanalipod. Siya ang mulaban kanila batok kanimo. Pamati kon ginatulid ang imong pamatasan aron makakaton ka. Ayaw pagduha-duha sa pagdisiplina sa imong anak. Ang pagbunal dili makapatay kaniya, makaluwas pa hinuon kini kaniya gikan sa kamatayon. Anak, malipay gayud ako kon magmaalamon ka ug kon husto ang imong ginapamulong. Ayaw kasi na sa mga makasasala, tahora hinuon sa kanunay ang Ginoo. Ug siguro gayod nga may maayo kang kaugmaon ug dili mapakyas ang imong mga tinguha. Anak, pamati sa mga ginapanudlo ko kanimo. Pagmaalamon ug sunda ang husto nga dalan. Ayaw sunda ang mga palahubog ug ang mga hangol ug kaon. Kay kanang klaseha sa mga tawo daling mapobre. Sige lang silag katulog ug magkagidlay sila sa kaulahian. Paminaw sa imong ginikanan nga mao'y nagpakatawo kanimo ug ayaw sila bugal-bugal ikon tigulang na sila. Paninguhaa nga maangkon mo ang kamatuoran, kaalam saktong pamatasan ug maayong panabot. Ug ayaw gayod kini ibaylo sa bisan unsang butang. Malipay gayod ang imong ginikanan kon matarong ka ug maalamon. Ikalipay nila nga sila nahimong imong amahan o ginahan. Anak, pamati pagayo kanako ug sunda ang akong pagkinabuhi. Kay ang babayeng nagabaligya sa iyang dungog makadaot kanimo sa masalawom kaayo nga bangag. Sama siya sa tulisan nga mag-atang ug mabiktima ug siya ang hinungdan sa pagluib sa daghang mga bana sa ilang mga asawa. Kinsay tawo nga miserable, kinsay palaaway, kinsay reklamador, kinsay makulatahan nga mahimo ra untang likayan, kinsay kanunayng magpula ang mata, siya ang tawo nga palahubog ug mahiligon sa pagtilaw sa nagkalain-laing matang sa bino. Ayaw pagpadani sa isog nga bino nga makalaway tan-awon sulod sa baso ug daw kalami imnon. Kay pagkahuman mo og inom nini, batyon mo nga daw sa gipaak ka sa malala nga bitin ug bisan unsa nalay imong makita ug dili ka na makahuna-huna og maayo. Paminaw mo murag nagsakay kag barko ug naghigda ibabaw sa palo. Moingon ka, may mibunal ug misumbag ka nako, apan wala ako makabatig sakit. Kanusa pa kaha ako mahuwasi aron makainom na pod ko.